Putik kamay kapite. Ali, sir. Ini kay pitik ang chika lang tin. Ali, sir. Hindi, sir. Grabe, di man dahil lalim mag-collector dahil napay ubang customer di pa kabalumayad. Perti pa yung inita. Sige, ratagon niya-unyaon. Pero sige lang. Saon man, maudyo niya itong trabaho. Boss, pwede ko mosulod diri sa inyong village, boss? Unsa na ito yun, boss? Ay, collector na ko, boss. Maningil lang ta ko sa mga nangutang diri sa inyong village ba? Ay, malingil, hindi ka? Sulod, boss. Grabe ni nga mini village na may sikyo. Oy boss, mayong buntag. Oy, boss, unsay tuyo? Nay mong asawa dia, boss? Nga dia, boss. Nga day. Ay, maningil lang ta ko sa arawan, boss. Ay, malingil ka. Tuwan to, boss. Sige, salamat kay boss ah. Ayo. Te? Oy, sir. May buntag. Ay, mabuntag te. Kaning pwede ko maningil sa arawan, te. Oy, sir. Pwede ugma na lang. Wala mo kung nakatrabaho kong banagod. Kaya arthritis manggod. Na, mauna ni ron. Sige na tag-ugma-ugmaan eh. Sir, pangyo alam ko karon sir ba? Kay pait yung kay karon sir ba? Na, nagsige na taginang yuanit eh. Hapit tabi mong Judith. Datayo ni ugma te ha. Promise sir, mahatag yung ko ugma. Sige te. Nga, muna na ko. Balik na ko ugma ha. Ay, salamat. Nito ora, Jod. Hala! Nai-collector! Run. Ayo! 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 Te! Collector ni te! Ayo! Bumaki na! Dagan kay sinilas. Wa may mutingog. Duda ko ani ba? Pero sige lang. Ibalik kag yapon ko. Marama kay mo ha. Ay, salamat. Nakalakaw na Jud. Ayo! Oy, Bods Dods! May buntag! Ay, boss. May buntag. My loves, nang kolektor. My loves, wala tayong pera ngayon. Patay ang saon ni Ron. Ikaw na bahala na, my loves. Boss, basig pwede ka makadata sa mga arawan, boss. Boss, pwede ugma na lang kay medyo pait yun karong panahon na ba? Grabe, nagsige ng tag-inugmaan eh, sa pikas, ugma pod. Saon ta man ni Ron, boss, pait man jud kaayo. Promise, boss, ugma. Bayad ko. Bantay ka, boss ha? Balik yung ugma. Nga, muna na ko. Ay, salamat. Nahangyo ra gyud. Mang, wala ka sa kuha, ikaw na bahala dire. Pang, time sa pang. Kay mali ang arawan diri pang. Balibari sa mang kay wa man tay kwarta karon. Pang, testingan na ako turon. Ikaw na bahala diha mang kay mulakaw na ko. Ayo! Te! May buntag! Ay sir, may buntag. Te, basig na kay kadata diya ba? Medyo taas-taas sa jud mo absin, no? Sir, pangayuan lang ko sir, be. Na po din hangyo-hangyo ni mo. Taas na kay kag absente, oh. Pwede ugma na lang sir, kay wadi ko kabayan sir ba? Naunsa man ka alma oy, sige ra kag ugma-ugma. Tuga-tuga man kag utang, wa man kay kabaya di ay. Grabe po ka sir, uy. Atong na lang yung sir ba, napait yung karon sir ba? Ay sus ay, dagan pa man kay kag palusot eh. Datay na ni. Sir, pwede ugma na lang sir, be. Wadi ko kabayan sir ba? Ginuang na jud na imate ba. Sige na jud kag ugma-ugma. Wow. Putik kamay kapite. Te, kisa ni dalaga te. Ay, akong dalaga dong. Ay, imo din ang dalaga te. Wa man ka nag-ingon nga wa di kay kwarta da ay. Basig wa mo'y bugas na te. Snack. Tama jud dong, kay wadi may bugas. Ay, wa di may bugas da ay. Wa na problema te. Palitan ta mo 5 kasako. Sudan, basig wa mo'y sudan ya. Pila lang pud ako. Na, wala jud may sudan ron sir. Ay, wa mo'y sudan. Ako'y bahala na te. Pero pasudlas ako ha. Ali na yun. Ali, sir. Ini kay pitik ang chika lang te. Ali, sir. Hindi, sir. Grabe piti sa anak ni Dati Alma oy. Sir, simutan mo, sir. Buwasan mo. Init yung kaya ba? Samutan andi ka piting. Ginoo ko. Magaling kang kupal ka. Dam, first time pa dyan ako kakita gwapa nga babae nga. Jusa dyan kayo. Sure, sir. Uy. Wa kaya ayo gel. Pasakitar na ko nimo.
Unsa man ron? Daso! Ah, mga sini na! Pita ka! Na?